sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Heart. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Break it to me gently. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Tubigon, Bohol. Nga tumatatampo nagdasangan nga Heart. So, Heart, mo ni mo table, ha? Ug si Dennis lang mo bahala nga mo tudo ni mo sa akin mo trabahon. Okay? Okay, sir. Thank you. Good luck in your first day. Kadaghan naman dayo og papers nga trabahoan. Kinsa man kay Dennis? Kinahanglan matudloan ako niya para makahuman ako dayon. Heart? Yes, sir. I'm Dennis. So, since ako'y mutudlo ni mo sa imong matrabahoon din paminaw og maya, kaya di ko gusto magbalik-balik ko. Kasabot? Okay, sir. So, mo na to. Ingon ana ra ka sayon. Og way rason para nimo nga di nimo makuha.
Kung pagtarong gid sa imong trabaho, ha? Di ko ganahan nga mataktak ka. And magtudlo ang sugog laing tao. Oh. Sige, sir. Sige na. Sugod na diya. Ano man to siya? Murag bukat man kasi ang buot magtudlo na ako. Sayang. Gwapo ra ba unta? Hi, Heart. Di ba? Hello? Oh, Heart. Ay, ako day si Shirley. Kabats mi ni Dennis. Nya, kumusta man ang iyang pagtudlo ni mo? Cold baghapon kaayo? Medyo. Ay, pasensya ka na ha. Saan nga bago pa magana siyang buwag siyang ex-god. O ang iyang ex mismo mo imong gipulihan ining trabaho, ah? Oh, mao ba? Pero, buta kay ba, oh? Base og sa pagkakaroon, imo siyang gipulihan sa iyang trabaho. Sunod kay, ikaw na mo oy mupuli sa iyang heart. Oh, hinuon. Gwapo man siya. Mahagit ra bagyo kog ingon ana. Dennis, pwede ko magpa-help kung nun saon ang... Gitudloan naman tika. Di man siguro kabugo nga di ka makasabot. Dennis, move on na good? Usa? I know nga nung ingon ana ka. Wa pa ka maka-move on sa imong ex, no? Unsa man, ganahan ka nga tabangan ti ka? Usaon man. Mag-uyab ta. Ha? Mag-uyab ta? Bisag wa ko makagusto nimo? I know sa pagkakaroon wa pa. Pero tanawa lang unya. Confident, ha? O sige, okay. Kana. Maunay ganahan ako. So, kita na, okay? Oo niya, kumusta man ang inyong relasyon sa pinakabuwan? Okay raman hinuon, day. Magkasinabot raman yun hinuon, mi. Pero tanaw ni mo, nailab na ka si Dennis ni mo? Ambot lang. Kaya bisag ka usano. Wa pag ko makadungog nga maingon siya I love you na ako. Pero ang iyang mga lihok, so far, okay raman sa hinuon. Pero, ang pangutana lagi ini, day. Kung naka-move on na baka sa siyang ex. Di, pagutan unay mo. Dugay na heart. Tinuod? Oh, kasi tinuod lang. Na-in love na gyud ko nimo. O gusto na kong i-move sa next level ang atong relasyon, heart. Sorry kung wa pa ko mahatag na sing-sing sa pagkakaroon, pero heart, will you marry me? Kung sigurado na ka naka-move on na kasi imong ex, Dennis. O kung sigurado na kasi imong feelings para nako. Yes. Yes, Dennis. I love you. Sigurado na kay ko, heart. I love you too, heart. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love is Wag ko magtuod ay nga moabot magpila ka tuig ni Dennis.
Bisan gani og pila na mi katuig ni Dennis tay. Murag dili pa gani gihapon ko makatuo nga bana na nako siya. Anak na lang gikuwang. Og mo na akong gikadlokan day. Kung dili baka ako biyaan ni Dennis kung dili ko makahatag niyag anak. Dayart. Bisag bag unsay may tabo. Di gid may tabo nga biyaan ti ka Hart. Salamat, Dennis. Mula ka uday ko ha. Musabay ko og James sa akong mga amigo. Wow! Mag-gym ka? Di ba naman ka hilig og gym? Kinahanglan na mag-good kay syempre nagkadako na nga atong edad. Og kutas na sa gayo, wala tay hangin. Ikaw ha? Basig na kagipagwapuhan ha? Naagyod. Ikaw. Jesus! Okay, kung mauna, mag-gym na lang sa ko para parehat ang duha. Mas maayo. Asa man gito na akong gibutang, ha? Oh. Unsa man eh? Mga kapsul? Hart? Oh. Imo ni? Ha? Oo. Para ni sa akong pag-gym. Muinom ka og kapsul sa imong pag-gym? O para madali ba? Mao ba? Ngano nagdali man sad ka? Pwede ra bang hinahinayon ni mo? Gusto na ko makita na yung resulta. Ang binabi. Adto na ko ha. Oh. Naanagay ko'y nabantayan ni Dennis. Murag lahi kiti ang lihok nung nangaging mga adlaw. Dili ko magunahon og pati. Mayo pagmula ako. Para dili ko magsiki ko na una. Makikita ko ni Shirley. Ay, sorry nga nadugay ko ha. Napam gugugipalit para sa among outing sa among batch ni Dennis, good? Ha? Naamoy outing? Oo. Hala. Wala ka niya na? Naami beach outing. Kay nauli man Si Kinsa? si Lily, ang ex ni Dennis. Unsa? Kung mauna, dili ko musugot nga muuban siya. Unsa di ka musugot? Tagsara kay mi magkatabok, unya di ka musugot. Ganahan kay kamo adto no kay naaman imong ex? Oh. Maudi ay. Maudi ay nga parte nimong pagpagwapo, pag inom-inom nimo capsule kay gusto nimo makita dayon ang resulta para di magpagwapo kasi mong ex. Heart, dili kasi lilirang akong agtuon. Naunsam tangon ka, uy. Ay, kuging na nga na-insecure ka ni Lily. Oh. Timan nga ikaw nang ako asawa, Heart. O ikaw nang akong gimahal karon. Sumahangyo lang ko nimo. Please lang. Saligi ko. Dili magyo ko mahimutang, uy. Pero di sa ko gustong magunahon nagpati ni Dennis. Ako na lang siya pasagtan nga mag-enjoy dito. Magpaabot na lang ko nga mauli siya. Ay, sa namang orasa, uy. Abi ba na kong overnight ra sila dito? Pero ganong hapit naman lang mo kape, iwa pa man mauli si Dennis. Akong tawakan, Bi. Tiligya po makontak. Tuwa pagkat siguro to dito kayo may signal. Suwayan akong kontak si Shirley.
si Dennis? Wa mo magtungan? Wa rabas na ko makabantay niya, day. Asam di ka siya? Pila na kaadlaw nga wa magid mo pauli si Dennis. Bisig kitsa akong gipangutana pero pareho na ilang mga tupak. Wa sila may paog asa. Sayop lang kinutang ako pagtuo. Sayop lang kinunta. Siya ning nanawag. Hello, Dennis. Asa naman ka? Ganun karon pa man ka nanawag, ha? Pila na intahon ka adlaw nga nagsige kog kontak nimo. Pauli na intahon, please. Kay mura na kay kog mabuang sa pagsige ko na una nimo. Heart, sorry, pero di na ko mauli. Unsa? Di ko gustong palaumon o pasakitan ka. Pero Heart, sukad nga nakita na ko si Lily. Na-realize na ko nga siya pagiday nga akong gimahal hangtod karon. Sorry kay Heart, pero nagpalayo na ko. Nagpalayo na mi si Lily. Dennis. Huwag ko makasabot sa kalit kapag biya ni Dennis na ako. Gusto kong maglagot. Gusto kong musyagit. Pero nahibaw ko nga bisag unsa pagibuhato na ako. Diligid na ako mapulihan si Lily sa kasing-kasing ni Dennis. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. If you've had a change of heart.